kapuso, ila-ilahon ta ang sugbuan ng sculptor nga naila sa iyahang pangan sa social media nga si Mactan Sculptman. Busa, makauban ta karong buntaga, Mr. Alvin Tampos. Maayong buntag, Sir Alvin. Ay, may buntag po, Ma'am Cecil. Sa tanang tanaw sa GMA Regional TV. Live. Kumusta ang inyong kabuntagon, Sir Alvin? Okay ra. Ma'am, mayo. Maayo. Sir Alvin, nakita na mo ang kamaayo sa imuhang talento sa pag-sculpturing. Kano sa maninimo na discovery kini nga talento, sir? Sa bata pa ko ma'am, niya gipalimpyo mis maestra na mo sa Mactan Shrine ba. Niya. Pagkakita ako sa monumentong Lapu-Lapu, ibo kayo. Wow. Dito nagsugot niya. Kilit po ko mag-drawing po. Sa among nabantayan, Sir Alvin, kuti kaayo o detalyado jud kaayo ang paghimo ni ining mga sculptures. Unsa jud ka kalisod, sir, nga makabuo og sculpture? Kuan din mo man nang kopti din mo kayo. Samot na kung ang himuon realistic na figure kay kinahanglan gid siya og taas na pasensya niya. Taas po nga adlaw. Sir, hisgutan nato katong imuhang nahimo nga kabahin sa kadaugan sa Mactan. Mga pila to ka adlaw, sir? Kumbati na ako, magabi ka na inigulit na sa trabaho. Hapit mo tuig. Sir, katong sculpture nimo kabahin sa kadaugan sa Mactan, usay tumong nimo ato, sir, sa paghimo ni adto nga sculpture or do na bay nagpahimo jud ni adto? Walay pahimo ato ma'am. Nang kuan na dito, nangurso ko suway himo ato kay namasin ko nga makaabot sa kuan ba sa iapil ta nako sa contest. Nya mao si gusto sigid nako tong himuon siya kanang lugay na ko nangambil nga makahimo gyud nato pang kanang nakuha gyud nga ginuhat bitaw. Og usapod sa gidayeg sa imuhang mga online followers sa imuhang Facebook page, mao ang sculpture nimo kang pambansang kamao Manny Pacquiao. Mga pila ka adlaw to, sir, nahuman? Happy to siya mo sa kabuhan mo. Nagisugdan to ako December 29 niya nahuman siya January 23 niya wax clay akong gamit ato. Pwede nimo ipakita, sir, katong imuhang Manny Pacquiao? Bukat-bukat no. Nice. Daghan kaayog mibilib anang produkto nimo, sir. Even gani ang mga taga-abroad ni-reach out daw nimo. Naidaghan ni Mrs. na ko niya. Kuan ba ko no, baligya ba ko no? Niya, ko dili na ako baligya eh. Sayang nga kuan sa bahay display ba. Himo. Kung adunay gustong mo palihit ni ining imuhang sculpture kang Pacman, mga pila ka imong baligya, sir? Mo nang pangutana. Nagligo ko nga ni kuan no. Lagyan mo tayong kuan pero sa karon dili lang sa ako ikuan ta. Ay, kuan, baligya. Pero mo dawat ko kuan no, kanang kung may mo pahimo, kung may ganahan mo pabuhat mo pwede ra ko nila kontakon. Pero kung si Pacquiao na jud ang mopalit, tagpila pud ka na, sir, kay iyahan niya ning makita sa ato ang programa. Ako rin yata niya mo. Wow. Amazing. Wow. Pwede kayo rin bakot niya. Pagkanindot. Busa, sir, unsay gusto nimong ibilin nga mensahe sa ato ang mga viewers, ilabi na sa kadtong mga viewers nato nga gusto pod no nga i-enhance ilahang talento sa sculpturing? Padayon na gid sa pagtuon hantod makamao bahalat kakila mo kasugat og bati nga experience mo padayon na gid hantod mga makamao niya. Banan pud sa pagampo. Thank you kayo, Sir Alvin, and we're so proud of you, Sir Alvin. Daghang salamat.